Kapubri. Kinihan yung lingkod nga si Kapubri. The exotic piece. Malaba tayo mga Kapubri. Nalaba na sa taon na niya akong kaya wala may machine. Laba na lang ko anis kinamot. Kaya wala may machine na mo. Kinamuton lang. Ako na ni ibabad og sabon ganiha. Ibabad na og sabon. Kuan man, isod magkayo ka ng machine na mo, naguba man. Huwag matay palit-palit. Wala pa matay kapalit og paano, machine. So, labadami na namin. So, kusoon na lang nasa anak. Ako may gihumulan og Ariel. Bugak man ni kayo, di masud sa Kurangana na ko kayo. Suod na sa balde. Ay, labaw. Labaw mo kinamot ko. Saon mo ni pobre tawiyamot. Labadami. Labang nga. Mr. Clean. Ang sabon nito. Di man madalig ka ng tudong kuso-kuso. So, ang pagkuso-kuso din mo ani, ano mo na lang. Ano na lang, mamurag, takitakad ba? Okay. Kaya saan ito ka sa laundry, magbayad ka kwarta. Mga pobre, gapuwad na kung mata tungod na si Guwaiti ba? Tarawan niyo kung mata nagpuwa. Tungod si Guwaiti, Whitey. Maliging mo, sige Guwaiti, matiway talaga. Kaya mag-ingat kayo sa sige Guwaiti. Ayaw mo palabig tanaw sa screen nga. Kung ay protection sa iyong mata. Bisag layan akong lawas mga pobre, laba. Kaya sulo kayod, magiging mo ang nakas abroad. Ngayon saon na ni. Mga niya itong lahat. Gana akong mata nagpula dyan. Di na mada. Sakit na ang mata mga pobre. Silitan kamot mo. Ugat ng habol. Sayang po ni habulagod kung imo ilabay. Gamit pa man. Ako gilabang kaya ako di panghatag sa mga pobre. Muna ko. Ambil. Sayang mapud. May na lang gamit sa mga pobre. Pahit sa pobre. Mau ni kinabis abroad o W. Lambat as kinamot. Mura sa gagnas Pilipinas po. Pero may na lang galing yung pinamunta kay Juan man. Kanang naway tubig nagagas. Manigingon nga, laba pa more. Manigingon, laba pa more. Kayod man. Saon may nato. Mga nang ginig kinabuhin nato sa abroad. Laba-laba. So, huwag kita'y mainog magpaignan. Kini mga kapobri, gilaay ni paglaba. So ako na ni giana-ana para sige halin mo ko ang kanigong kahugmo hamo. Kining habol ba? Ang pagkuhan jud mo ani. Gumula na ko Ariel no, ganiya pambuntag. So, hininay na lang ako gana katugay oras ang machine ba. Pero gayan mukuha na. Pero gayan mukuha na siya mulimpyo ba. Lain ko sa kay kita ka na po mabuak palang gana. So hininay lang ana sa araw ka sa oras mo na oras ang gusto machine ba. Tuyo ko na. Ikapoy na tawag ko nga ka pobre eh. Nagpuwa akong mata tungkol sa sigig ko. Whitey.
So hinay-hinay lang gina. Ano na ako hinay-hinay. Siya rin natik. Ako ano yung humul. So, mao ni kinabuhi sa OFW. Sariling sikap din mo kay kumukuha ko kag Tagalaba ni mahal mo pud. May nalang ang imong isuwol sa imong Tagalaba. Nagpatay mong ganita yung palaba pa ta. So, kita na lang laba. O, gilaay na kinabuhi. So, mura na gala na putot. Nga, kung patayin kaya, nagkuha sa patayin mo sa Tagalaba, so, mura kang gala na putot. So, ikaw na nilabo. Diba? Diba mga kapobs? May na isuli, maghatag na lang mo sa tabang sa imong ginikanan. Igumo na lang mo gihatag mo sa imong gisuon ba? Huwag ginikanan. O palit ang pagkaon mo sibsib. Hinay-hinay na. Alangan mag-imuming paspason yan ako naglabadami. Labang mo. Mr. Clean. Ang ulo. Labadami. Labang mo. Mainom doon ko sa una ba kanang mga kapobre ba? Mainom ko sa una kanang akong papa. Subuon palabas ka so niya bata pa mo kwato. Edad ko mga siguro mga 11 years old niya. Kinto akong kato kong papa namatay ito butasan ito butas Ginoo pero ba o sa purgatorio kay medyo buutan butong namatay. Siguro palaban niya pagpurol. Hinaman na isidsid ang purol, di ba? Kini bata pa ito kita'y buot malaba. Nga. Lasaw-lasaw patagay mo lang ba? Sugoon. Karon kinig uga mga kapobre ang ending napa may buli. Sus mabunalan sa kong amahan ay ingon ko kanang dagkuan kuno ko burara nya. Kalas daw sabon. Karon ang sabon mga kapobre kay sa una kong panahon kanang adjak o big soap. Soap ng sabon ba? Karon social naman powder, liquid. Kung nakay kwarta labi na nakas abroad. Muna giingon nga balag pobre basta hilason. Karon mga kapobre kay kato akong papa. Magyaw-yaw man to kay mahal daw sabon. Kana ro adjak good kanang soap pa bar. Nya usong na sa una na plywood ni kuskuson manahon ba. Hindi na alam saba hinay na nag-istorya mo man. Nya karon mga kapobre. Kato ko mahan kay mumulata mo ito, bunalan jud ka ba? Sus. Antuso na lang ang bunal, nakasalaman. Yang sahay ko mga kapobre, kini kadaghagon kay tubuyon lagi ko. Tubuyon ko ha. Karon kay kining say sa buong suka ba? Di asin, di ginamos kay pobre man puno yamot. Karon kay mahapit pa mo kuha ng duwa kanang Chinese, hantod mayapon na lang ang suka. Hantod mo uli ko sa mua, madukol ko ni Papa kay. Niya po man ang suka kay hapit mag Chinese niya. Di pa kausay, isuko kong papa o bugas niya, ni-apil ko ng kanang duwa nga laptik-laptik sa listik ko ba? Kanang listik ko good, sa unang panahon. Siguro kung papabugas niyo ang kilo sa bugas 375 pamatumay sa una. Halado kay mawagtang bitaw makuha ang piso ang nahulog ang piso ang pampalit bugas. Guol kay kuno kay ako sa mga kauban nga kalaro na ko Chinese aw kanang lastik ko. Di sa sumutugan nga asa ang piso nahulog ba din tugan. Nya asa ko mangita ala iguli ako sa muo. Balik ko sa muo mga kapatid niya. Bunalan kong papa. Kay ino ko danghan. Kini laging linga pa kay bata palagi. Yan ko experience ako kinabuhi. Kay pobre man. Pobre niya mo. Ito kung papasabay mo to. Napo magini ako ang pasok sa kamoto. Magipasukan ko niya sa kuwan kay kanang mais man to. Nilokso ba? Niya. Ang mais nilokso bisangan. Di ba magsangag ng mais mo ana ang mais tak popcorn ba? Karong social mong popcorn kay sold naman sa microwave.
Nya init mga itong kaha, baka itong luwag nga aluminium, isuko-suko siguro siya, nagusik-usik. Nagusik-usik ang popcorn, ang mais. Gitang sa kamot, diri ang katong plangga luwag. Napasok yun. Na, daladala pa na ako ng uwat to. Naiitong diba? Daladala pa na ako. Bitaw tinuod, bitaw no, katong papa. Amahan mo dito na ako no. Sa tinuod lang. Bisa kinulat ako niya, naluoy mo ko to niya, nasakit siya, katong nasakit siya sa baga. Maunti kamatian niya, mga katubay. Pero kalos buhi po na kong mama, naman ang mama sa mga sa mga kapobay. Di lang ko magdugay yung istorya, kay hininga akong video. Pag-ubay, sila yung labalaban ako, tanawa na mga kapobay, yabalami. Labang dala sayo. Labadami, labang Mr. Clean na sabon. So mga kapobre, dili na lang kutob mga kapobre. Bitaw mga kapobre, sa unang panahon nga na naswayan akong kapait. Kung unsa inyo nga naswayan karon, wala nas kuminting sa akong naswayan. Tinuod ba yan ang istorya be? Wala mo kasoy kapobre. Wala tinapi lang dato ito istorya, ang mga pobre lang. Kaya mga dato, different story ng mga dato English to. Kita, pobre man ta, pobre nga ito story. Katong nga dato sa story nila. Ay mo sigsabal, kay kanakong nao, nagiyong-hiyong nasa istorya. Init kay dili, wala electric pan. Tinginit ng good sa ikot sa Dubai, ba tinginit? Tinginit na din. Nya, tanawa akong kilikili, gisingot ka. Gisingot nagsuguro akong kilikili, nasa bathroom. Wasad siguro man labang ang kilikili, di sington eh. Sabang mo din, takala mo kamo di sington yun. So, mga kapobre, din lang ko magdugay sa akong video ha, kay pang good vibes sa maling ako. So, kung kinsa man tong gasbaybay sa akong video, perminti, I really appreciate na inyong ginasubaybay ang akong video ha. English words to. Diba? English words. So, kanang pasalamat ko sa permi nagsubaybay sa akong video, bisag bati akong video, bisag way edit. Nara na ninyo good, basta sulti lang ko kung magduka mo sa akong video. Gipikon ta mo. Moro gilingon sa umaning nga alam so bayad ko dito sa laundry mahal man.